Sa mga na-stress diya sa work, bay, eskwelahan, relasyon o guban pa, nangita ba kamog lugar nga kalaagan karong weekend? Diyo sa kadapit nini sa Sugbo nga mamahimo ninyong suroyon. Perfect kini mang lugara alang sa inyong weekend escapade. Ania ang report. Presko nga hangin, og sa view pa lang, sulit na ang imong 55 pesos nga entrance fee ni ining usa ka garden. Nahimutang kini sa Barangay Gaas, Balamban. Ila kining gitawag nga Little Tagaytay of Cebu, gumikan sa mga maanindot nga view. Makita dinhi ang murag nag-abot yun nga dagat, mga bukid ug ang langit. At bang na to is Negros na kung maayo ang weather makita na to ang Canlaon Volcano. Sa Tagaytay naa sa Taal Volcano diri naa sa Canlaon Volcano. Sa ubos nga bahin sa garden, may mukapin sa 50 ka nagkalain-laing klase sa mga tanom ug mga buwak nga gilinya patunga sa bukid. May mga tree houses usab sa dapit nga pwedeng kaistambayan sa magpamilya ug magbarkada. Gawas ni ini aduna say mga duyan ubos sa mga kahoy. May dakong fish pond ug aduna say playhouse alang sa mga bata. Ang amo diyang gipangita kay sunflower, pero makakuan bitaw ka like kanang eye catcher bitaw kay ang mga kuan diri kanang mga plants. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besdak.